So karon din gabi ng mga kakinsyan, mapaday pa pagkaluto sa maong gisugba sa ang igsuon. So sa pagkahumanday na dyan sa pagsugba, iya na dadyon kining hiwa-hiwa para nga ma-ready na. Diya kay murang nakabol naman pag maong kutsilyo nga iyang igamit, iya sa ning baid sa maong bairan. Kay naman pag may bairan, iya sa ning gibaid, isa ni dyan gi-continue ang iyang gibuhat nga pag hiwa-hiwa sa maong karne nga among isadaan karuk ni hapon. Ug sa dili pa dayta magpadadon sa tong video mo atin sa ikapito ka Bible fellowship nga among pagkabuhaton karong gabi una. Sa versikulo 25 hangtod sa 30. Unya si Jesus niingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayon mo manimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong itago gikan sa mga maalam ug sa mga makian namo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto o imong pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, o walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, o katong mga tao nga buod sa anak nga makaila sa Amahan. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gipugatan sa inyong gipaska. Ug sa pagkahuman na day sa among Bible fellowship, mga unsa dito panihapon so karon kanideng suwa adi ay moday ni nabilin sa iring. Tanga talaga. May gani kay napay nabilin sa iring. Bali di ay gitungkab ang maong giluto sa akong isuon nga sinugba kay basin wa pud natarong og butang sa maong iyang datuganan mo tong na kuan sa iring ag nahibilin di pa man pay gamay mo na naman pay akong gisudan kay di man pud ko gusto musid-an og lain og nagyod poy na kuan pero wa man pud hinuna kaon sa iring tanan madyo na laman pud natay na sidan bisag gamay bisag nakaon na sa iring. Tanga talaga.